the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imuha nino. Lisod nagpapalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Darwin. Ginaingon, o manong tako'y pagkuwang nimo. Pero ganong magbuhat ka man yung dili mao. Nga naman, mao kini nitabo sa kong kinabuhi, nga dili gid may kalimtan. Unsa? Kaganin ang buntag pamilakaw si ate mo, Mildred? O kuya, timing sab nga, day off man ako iron. Mga ako na nanibang kay inlay. Hapit man taon rong gabi, uy. Asa mo kanina bayana? Pero mo lang ni siya nga, mulakaw o tagdugay pang mauli. Ambot lang na niya, uy. Kung may trabaho pa ko ron na, may bilin yun taning bata sa ilahan ni tiya. Timing man po, nga wako'y trabaho ron. Astilan. Hain man ni bayana. Bay, Darwin! Oh, Yoho, bay! si Bay Nilo maron. Bay Nilo! Nga naman! Daw dayon dali, kay may balita ko ni mo bayad si mo sawa. Dali dayon, bay, dali! Hala? Bahin ko sa kong asawa. Bahin siya mo magwang. O sige, kanaogon ako. Ako'y... Leno! Bakit naman tingali sa pagpangapit ni Ate Mildred ang tuyos yung amiko? Patay kag yung atiha ka. Nga nung mga biton jud ka, uy. Nga, nakakita man ko sa kang kuya Darwin. Tako og taas man kaayo ang kang kuya. Nga nung mga pit pamanggit siya. Sigurado ka gyud nga si Mildred tong kuyo sa mga lalaki? Nga misuot sa mga motel? Ha? Siya lagi Bay? yun to, siya lagi. Mao gyud paggawas na ako sa kuyab-kuyog min check-in sa mga motel. Og sila gito ang ako gikasuga taon. Wa kailan ako sa Mildred kay gipayunghay man ako ang akong kao taon. Nakapanaway na ko pulis. O pudong nasab sila sa mga motel. Oh, yun nga, ug ngabta na to sila dito. Unsa may plano nimo, ha? Unsa plano nimo, ha? Ay mo ba silang ipapriso ang iyang kabit? Ambot. Huwag ko masahil kung ano sa'yo kumbuhaton. Ang gusto ko nga may tabo bay karon nga masaktan ko siya na nagbudi na ako. Tagpawan ako ni mo, uy, Edu. Bisan mas dako ang sa akong bana kaysa imuha, pero happy gihapon ko ba nimo kay ikaw naka-virgin ako. Walang ta magdayon kay nilarga man ka sa Manila. Huwag parang unta ka magdali-dalig minyo. Kita untay nakasal. Ali, sabi, usap ta. Kayo, may strong nang sa nakuha. Kayo nagpamanting. Hadlo ko balik, be. Ano mo? Nasad ka niyo. Ni Tila, nasad ka niya sa puwi. I love you, Edu. I love you. Bisan dili na huot ang imo, pero kagilok. Ay! Ay, nakaw na! Huwag mo pakita ako, gawatan na yun!
Ha? By Darwin? Darwin, dong pasaylo ako. Pasaylo ako, dong Darwin. Mal, ganun na kayo mo kamanin ako, Mildred, ha? Dong pasaylo ako. Pasaylo ako, dong. Ay, pusasi laming duha, sir. Dadala mis presinto, sir. Sir, pusasi na! Pusasi na! Huwag na nas dito! Buang ka! Nga nung di ka man mo padayon sa pakihan nila, ha? Nga nasakpan man nimo nga nagduwa siya kayo, uban sa iyang laki, ha? Mao ginutan ni buhaton ko pa. Nga mabilang ko siya. Huwag ang iyang laki. Apanuloy ko pa. Kay love ko gyapon siya. Apas bisan pa og may pagigugma ko niya pa. Makigbuwag ko niya. Imo ginunta silang ipapriso. Aron makabayad sila sa ilang gibuhat sa mga Darwin. Igo nang nasakpan ko ang ilang pagbudya din ako pa. Ihatag ko niya ang iyang kagawasan. Og ako, mangitan lang po lang babae, eh. Nga, ipuli niya. Kanang babae nga buutan. Og dili magbudi na ako pa. Darwin! Ambot mo eh. Pero nangabit man siya pa. Dako mo to kung gugman niya. Labos na ng taas ning ako. Mo na diha. Lukoy man ang asawa mo. Dili basta-basta ang gidak-o ng imuha, oy. Ang doktor gani kani adtungan nituli nimo. Siga maganing mata nga nakakita sa imo. Uyab ni ate ang maong tao kani adto. O mao kini nga kauna sa iyang pagkababay, kuya. Oh. Mo ba? Dugay naman kong nahibaw nga gikabit niya ang maong lalaki katong una niyang uyab. Gisigahan ko siya og kasaba. Mahunong na lang gani ko kung moabot na ka, kuya. Ug nakadahig kay ko nimo, kuya. Buutan kay ka. Kay human nimo siya masakpi sa akto nga nakig-sex og laing laki. Wa nimo siya gidayon sa pagpriso. Uban siyang kapit. Kung lain pa kahamba nang nahimutang sa imong dapit, labing siguro gipapriso gid silang duha. Mo ipaabot ko dahil Raquel. Nang kaitas ano yung silot niya. Siya ang gibuhat na rin ako. O ikaw, igsuon mo siya. Kung maminyo ka, ayaw gitaon pagsunod siya ang gibuhat, ha? Oh, kuya, uy. Dili na ako nabuhaton, uy. Kung makiklambikit man kog lalaki, sa laktod nga pagkasulti, kung manguyab man ko o mamana, piliun ko gyud ang lalaki nga buutan nga sama ni mo, Kuya Darwin. Raquel. Ay, salamat. Nakatug na gyud si Inday nga akong gituyan. Mukawas na ko din sa kwarto ni Kuya. Basig naman na siya og kaliko. Ako'y mosunod og kaliko. Ay, hala. Hala. Ay. Ay. Kuya? Day? Sorry, Day, ha? Raquel? Nalimutawan ko nga na di ka sa kwarto nagduyan sa bata. Pastilan na yun, nag-brief lang na ko dahil eh. Okay na, Kuya. Ay, sige, babay. Maligo na sab ko, Kuya. Aaris ako, Kuya. Nakapantay ko ni Raquel da. Nga mura man doon na siya pagtanaw na ako. Kaya magsigin lang siya og anay sabay. Unya, kung makakita siya nga nag-brief ko, magsigin magpasipat sa kong atubangan. Ay, buutan ba ni siya? Lahi siyang maguhang. Ay, tukar sa ninggana ko sa sex na. Naligo siya. Okay, bahala na ni.
Parehas kong pamati nga naka-shower na ko eh. Ini ko man ako ilis sa maato ko sa sala. Magpaabot ko nga mamata si Intay nga anak ni Kuya Darwin. Ang saman ko eh. Magsiki naman lang ko nauna ni Kuya. Ganahan ko nga kanunay ko siyang makita. Ay, magawas na ko din eh. Mato ko spikas kwarto nga to ang pipilan ako ka mga sinina. Si Kuya Darwin, tuwa tingali to sa ilang kwarto, mataas si Inday na tog. Mulahas na lang ko spikas kwarto, nag-ilis ko. Nagtapi sa rarba kong tualya, nya, wa pa ko makapamanti og bra. Mag-ilis ako. Oh, hala, Kuya? Niya ka so dining pikas kwarto? Daraki. Day. Kuya? Nakagusto ko ni mo, Day. Ha? Huwag ikaw ang ipuli ko sa imo maguwang nga nagpudi na ako, Day. Ha? Time pa, ha? Kuya, imo kong kalitag ako sa... Kuya, kaniyot matang-tanang kapis ako to. Pwede ba ako makapagpapayog ka? Nibaw ko. Nga may pagtanaw ka sa nako, Day. Kuya! Kuya! Imo magkukong Elsa, may taka ko, uy! Ibutang ka kasi babos ka, ma. Mingaw na kong sex, Day. Ug ikaw ang pinungtan ko nini. Dahil... Muta si mo, Day. Bago pa ko naliko. Muta. Aki lang yan, magipuat. Nabitin ka na ng antok ko. Virgin mo na tayo. Virgin ba yung kayo ka? Kalamian ako yan. Virgin pa yung ka na. Virgin pa tayo. Alibi. Ako na ikaw nang nakuha sa imuha tayo, ha? Ay, habuon sa tao ni Brito ko na. Kasi ka nang imo. Kita ko kataas. Pwede mo suwag kunit. Alibi. Ato ni ikaw ang presyo imuha tayo, ha? Ha? Ato ni ikaw. Tadiyat, inaya lang ha. Kadako ra ba ni... Kini. Tuskig. Kini. Ha? Ang gikoy. Kasakit. Ang kasakit kapis. Kuya. Day krak. Putli yun ang nakuha kong pagkababae ni Raquel. Nga manghod sa nagpudi kong asawa. Kumas na itabo na mo, si Raquel na ang mihagan ako nga mag-live-in me. O kami yun ang nagkapuyo karon. O siya ang nanginahan sa among anak sa iyang maguwang. Nalipay ko, nga buutan ang manghod sa akong asawa, nga muna'y akong gikatipon karon. Buutan kay ang gipuli ko sa akong asawa. Mga itong mga kasama ang kaagi ni Darwin, dinining tulumanon. What's the style? Buutan kayo ang gipuli sa asawa style. Kinay mong sugilaron gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.